daan dito no. Lisod kayo? Kani ray lisod? Okay rayo, diya ta, lagi. Ay sa oh, tanawon sa nako. Tanawon sa nako ah. Ako sa reviewon. Kani okay ra ni. Kalisod naman. Grabe ba to? Kadago. Ambot ang kaagi ba may ron? Try lang. Mga guys. Oh. Kaagi ka man eh. Abot rin noon, okay ra. Adre, abot patag, okay ra. Balik ta. Oh, bang. Grabe. Grabe. Bang. Wow. Kare lagi lisod re. Re. Ay sa Brad. Bang. Wow. Bang. Unat Brad, unat Brad. Brad, unat ato dito gikan ba unat. Kada? Unat ba? Dito. Ayaw dia. Unat lang. Okay. Isa. Naibat kay kon. Naik ka nang tuod. Okay. Atras. Okay. Isa. Okay. Bang. Wow. Bang. Wow. Ito okay na dito. Oh. Kanila gido, nakay sundang dia, ma'am. Masangit ba? Salamat mama. Ang kao ni kay. Kani ray problema ani kani. Pang. Ay ita ni sundanga mamoy pwede ni madana ko ma'am adto nako. Grabe sundanga. Tagsipa oy. Yo. Sundang yo ay. Di mo man masangit. Okay. Yo. Zaman. Ha? Bang. Wow. Hey. Okay. Hey.
Hey, good. Tungason yung kayo eh. Bang! Mga guys. Tungason yung kayo mga guys. Saan naman ina mo guys. Tulo rami kabugri guys. Yan ang problema ni karon may pisi. Yan sanang urusaha. Gagubol ko mayo kay gigutom nako. Okay. Ayan mo. Bang! Oi, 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 oi. Oh,